Praise God. Malipayon gyud ang New Year kung naa po kay new life. Naa kay new life, naa po kay bag-o nga labas nga pangandoy, inspired ka. No? So, karong kagabihon mga igsuon, ang atong pagahisgutan giuluhan dia si Kristo ang kasaulugan sa unang bulan. Sige daw, isultis na sa imong tapad na si Kristo ang kasaulugan sa unang bulan. Si Kristo ang kasaulugan sa unang bulan. Now, gusto na ko makasabot mo ana tungod kay kung dili pod magkalawom ning atong pagtuon sa kaalam sa Ginoo, sa pulong sa Dios, usahay madaog tas atong gitawag og familiar spirit. Nga moingon tag kamaon ko ana, maon na po ning wali ani ron no. Klaro na this. Na ana no? Mo nang ningon diha nga si Kristo ang kasaulugan sa unang bulan. Una, paminaw ha. Dunay 7 ka kasaulugan ang mga Hebrehanon nga ilang saulugon kada tuig. Kita natay gitawag og annual Thanksgiving Day, naa po tay gitawag og year-end worship. Natay duha. Og atong i-appeal tong September 21. So tulo na mahimong kay ang September 21 mao man nay paghalad ani nga church. No? Paghalad sa pagsugod nato sa pagtigom ani. Now sa mga Hudyo pagbira ni Lord sa iyang katawhan, pagbira ni Lord sa iyang katawhan pagawa sa Ehipto, iyang gisultian sila sa mga tulumanon. Naa sila'y sa ulugon. Naa sila'y selebrasyon nga paghimuon 7 ni kabuok. Usa ni ana mga igsoon, ang sa ulugon nila matag unang bulan sa tuig. Now kay bawta nga ang atong kalendar karon dili kalendaryos mga Hudyo kaniadto. Nasabtan na to, munang wala ta nagtuo nga si Jesus Christ gipanganak og December 25. Because ang atong kalendaryo karon, pagan ang naghimo ana, dili na kalendaryo sa mga Hudyo. Lamang nga sa gihapon kana nga kalendaryo ang ihap sa katuigan nagbase sa pagkatao ni Kristo. Munang natay gitawag og BC og AD. Before Christ og the year of the Lord. Nga na ba? So karon, ang unang bulan sa matag tuig sa ulugon sa mga Hudyo kining gitawag og Passover. Passover. Sa kanang sumpay ni duha man ni sa Passover gihimo nila ang paghimo or pagkaon sa tinapay nga wala butangi og yes. Kanang yes mo nay patubo. Lami ni kay dagko tag 5. Pagpalit nimo inikumot nimo papel kay hangin ra ang nasulod kay daghag yes ni tubo og ayo. Magbantay ta kay ang yes sa Bible sala garbo pagpakaron ingnon. Kanang pretentious ka ba? Pretender kaayo ka. Mga yes na siya, patubo na siya. Unya kay Kristohanon man ta dili ta pwede na. So parang masabtan nato ang tanan. Kanus-aman nahitabo nga si Lord nagsugo ni ining pagsaulog sa pagsaylo. Kanus-an ni nahitabo, unang-una kagabi gisgutan namo ang napulo kahampak, moyong kay kaghampak katalagman nga dili masagang sa tawo. After 430 years, naghilak ang katawan sa Israel. Ginoo, tabangi mi pagawsa nami sa mala impyernong kamot ni Parao. Pagawsa nami sa among kalisod, pagawsa mi sa among mga pagdaog-daog. So ningon ang Ginoo, Moses, lakaw, ingnas Pharaoh, pagawsa akong katawan, arong magsimba sila nako. But si Pharaoh, niingon siya nga, kinsa man na si Yahweh, kinsa man ang Ginooha, kinsa man ang Diyos. Nganong mutuo man ko niya, nganong musunod man ko niya, ngam ko kailan niya. So dili niya tugutan ang katawhan nga mogawas. So si Lord, ningon siya, okay, karon
ang mga Israelita makailag unsa ko kagamhanan, og si Parao og ang mga Ehipto makaila usab kinsa ko nga ilang gitamay. Kinsa ko nga dili nila sundon. So si Lord nagpadala og napulo ka hampak. Mayong naghampak katalagman nga di masagang sa tawo. Di na madala nig tambal, di ni madala og walay prevention nga mahimo ang tawo ani. Naman tayo gitawag og kanang search and rescue. Kanang search and rescue sa panahon nga ang Ginoo mohampak, wala na sila'y gamit. Unya na sila magamit inig kahuman sa hampak. Kay ang hampak katalagman man nga dili masagang. Una, sa paghampak ni Lord sa mga Egyptian, iyang gipakitaan og kalahian ang pagtagad niya sa Ehiptohanon og sa mga Israelita. Sa unsang paagi, inig kaigo sa katalagman sa mga Israelita, gapuyo sila sa usa ka nasod, Israelita og ang Egypt, no? Inig kaigo sa Egypt sa katalagman, ang mga Egyptian lang ang tatamaan or tamaan sa maong katalagman, pero ang Israelite nga naa nagpuyo sa Egypt, gi-protectionan sa Ginoo. Mo bitaw nga sa tong kinabuhi naatay kasiguruan because naatay na dawat mga pagsulay lang man mga paglatos man pero inig katalagman na gani, inig hampak na gani, ginaluwas man ta sa Ginoo. Amen ba? So, aron kasabot mo ngano nga niingon diha si Kristo ang kasaulugan sa unang bulan. Niingon diha ang una mga igsuon tungod kay dili man mosunod ni si Pharaoh nga pagawson, gipadad-an siya og napulo ka katalagman. Ang una nga katalagman, ang tubig himong dugo, tanan. Ang naa sa Tadjaw, ang naa sa Suba, ang naa sa tanan nga tubig sa Ehipto atong panahona, nahimong dugo. Og ang mga Israelita lamang ang dunay tubig nga limpyo. Ang dunay tubig nga tin-aw mainom nga tubig pagyud siya. But ang mga Israelite, pati ang mga tubig nga naimbak na, natigom na silang panimalay, nahimong dugo. But bisan pa niini, wala gihapon niya buhi ang katawhan. Sunod, gipadadaan siya og daghan kayong baki. Imagine ha, bisan ang palasyo sa imong kwarto sa hari, mag-ambak-ambak ang mga baki. Ikaduhang katalagman, wa gihapon. Si Lord nagpadala og ikatulong katalagman, labihang daghanang tagnok nga nang lupad. Lamok batingalin ni sa tuang gagmay, no? Puno ang tibuok nasod. But bisan pag naas-nasod ang Israel, wala sila hampaka apil sa Ginoo. Wa gihapon buhi ni Pharaoh, gipadadaan sa ikaupat nga mao ang labihang daghanang langaw. Wa gihapon siya. Niabot ang ikalima nga ang mga mananap nangamatay, wala gihapon. Niabot ang ikaunom nga ang maong mga hubag-hubag sa kahayupan o sa katawhan sa mga Ehiptohanon. Ningon si Pharaoh ka Moses, Moses pag-ampo nga mga ayo na ni, mga maayo na mi, og buhian na namo ang imong katawhan aron mo adto mo og simbahon ninyo ang inyong Dios. But sa diyang naayon siya, wa gyapon niya buhi ang katawhan. Niabot ang ikaunom. May ikapito. Ang ulan nga yelo. Imagine ha, dinini mo makita nga grabe gyud kayo kagamhanan ng Dios because disyerto ning Israel. Ang Egypt. Abog ni, init ning dapita, giulan og ice. Gani tungod sa gugma sa Ginoo, giingnan ni Moses, ingnas Pharaoh ug ang iyang katawhan. Nga papasilungon ang ilang mga hayupan ug ang ilang mga sulugoon kay kundili mga matay gid sila. Ningon ang Bible, pati ang mga tanom nangatumba tungod sa grabing ulan sa yelo mga igsoon. Moto ang ikapito. Unya, gipadal-an sila sa ika-8 mga igsuon, kining grabing daghanang dulon. Ang ilang pagkaon, hurot. Imbis sila yung makakaon, ang dulon mo'y nag-harvest. Ingon na Prospero, Moses, pag-ampo sa Ginoong, mawala na ning dulon, kay ako nagyod nga buhian ang katawhan. Pagkawala sa dulon, ingon si Pharaoh, nganong mga tuman mo? Trabaho! Hindi na buhi Kaning number 9, ang ikasiyam nga katalagman, nagpadala ang Dios og mahikap nga kangitngit. Sa batanan, mahikap nga kangitngit. There were 3 days of darkness nga nahitabo mga igsoon sa tibuok yuta sa Ehipto.
Nga kung imong sabton, ang giingon diha, bisan ang palasyo, paingos prisuhan. Nagsukarap sila sa kangit-ngit, bisan adlaw o gabi may kangit-ngit. Og niingon diha nga ang kangit-ngit mahikap, buot gipasabot, magdagkot sila og suga, pero dili nila makitaan ang palibot. Grabe man ni nga kangit-ngit, kaya di man ni literal nga ingani nga kangit-ngit. Ngit-ngit siya plus dunay panganod or aso, daw aso, nga nagkanaog sa tibok nasod. Ningon ang Bible, sa Goshen ra, nga tuan nagpuyo ang Israelita, maura ang naay kahayag. Grabe nga kangit-ngit, mauni ang ikasiyam. But after ani nga kangit-ngit, sa sulod sa tulo ka adlaw nga may kangit-ngit sila, niingon gyapos Pharaoh, di nako palakton ang Israelite. Kini si Pharaoh mga igsuon, nagsugo ang Dios nga ang Israelita manglakaw kay simbahon ang Dios. Si Pharaoh mo'y mubabag. Karon wa nay Pharaoh sa imong kinabuhi kay ikaw na mismo ang mubabag sa imong kaugalingon. Ikaw na mo, adik ko kay kikapoy man ko. Adik ko kay gihilantan mang adik ko kay late na bitaw ko. Adik ko kay giubo ko. Ikaw na magpa-parao sa imuhang kaugalingon. Munang bantayan gyud nato ni mga igsuon. Human aning tulo kang kangit-ngit, dinhi na masabtan nato ang gipasabot ni Lord nga Passover og unang kasaulugan sa unang bulan. Paminaw. Ang ikapulo ka katalagman, kamatayon sa tanang kamagulangang anak sa kada pamilya nga naas Egypt. Bisan pag Israel nga di mutuman sa gisugos Ginoo, patay gyud atong panahon na. Because ang sugo sa Ginoo sa Passover atong basahon naa sa chapter 12. Chapter 12. Naa sa chapter 12 verses 1 to 14. Sa chapter 11 gipahibalo nga mga matay ang kamagulangang ang tanang kamagulangang anak sa kada pamilya. Sa chapter 12, dunay instruction aron nga ang pamilya dili mamatyan. Ug hangtod karon ila ning gibuhat mga igsuon. Kining chapter 12 human sa Exodus, hangtod karon gibuhat ni kada tuig, kada unang bulan sa tuig gihimo ni sa mga Hudyo, sa mga Israelites. Sabtan na to? Napabata, amen? Human gipronounce, gipaybalo ang ikapulo nga kakatalagman nga mao ang kamatayon sa mga matag kamagulangan sa kada pamilya. Si Lord nag-instruct, gi-instruksyonan ang iyang katawhan nga aron dili mo maigo aning ikanapulo, aron dili mo maapil aning ikanapulo kakatalagman, mao ni ang inyong buhaton. Verse 1, chapter 12 verse 1, ang Ginoo miingon kang Moses og kang Aaron didto sa Ehipto, kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Una ha, first time nilang magsugod ni ining maong buluhaton. So unang bulan ni nilang himuon. Timing sa ato karon nga bagong tuig January. Naminaw pa ba ang tanan? Pugsag yun paminaw. Bisag katugon ka, kay importante yun ka ini. Verse 3. Ipaibalo sa tibuok pundok sa Israel nga ang ikanapulong adlaw ni ining bulana, kinahanglan nga ang matag pangulo sa panimalay magpili og nating karniro o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap sa matag panimalay. Wow! Woo! Kada panimalay, usa ka mananap. Unsa ka mag-Thanksgiving, tano? Nya kada pamilya magdalag, usa ka mananap. Pastor, kuto ra gyud madala. Hala, no, mananap ba ng kuto? So kada pamilya, maghimo sila ani. Now listen. Ang instruction, dili lang anang gabhi una nga dunay kamatay nga mahitabo, kundi sa tibuok sugilanon nas ilang kinabuhi sa mga Ehipto, sa mga Hebrehanon. That is why hangtod karon ang mga Hebrehanon nga wa pa midawat ni Kristo nagsaulog gihapon ani. Nakasabot ba tang tanan? Sunod, na instruction verse 4. Kung gamay ra kaayo nga pamilya ug dili kahurot pagkaon sa usa ka mananap, tabangan kini sa pagkaon sa duha ka panimalay.
nga managsilingan sumala sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Makapili kamo og karniro o kanding apan kinahanglan nga wala kini tatsa. Muni una ha. Muni unang ibutang nimo sa umong una nga ang Passover lamb nga gihisgutan ang karniro nga ihalad sa pagsaylo kining karniro nga walay tatsa. So, nanatay na silip gamay nga si Kristo mao ang Passover lamb nga walay sala nga gihalad. Amen? Kaniadto wa pa man kay karniro literal pa man nga hayop. Laki kini og usa ka tuig ang kagulangon. Sa to pa dili siya nang hinubra wa pud nakulangi. Sakto ang pangidaron plus walay tatsa. Gisgutan man to ag sa niagi no. Ingon ang verse 6. Verse 6. Andama kini hangtod sa ika-14 kaadlaw sa bulan nga maoy panahon sa nga ang tibok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabi. No? Passover lamb ilang ihawon. Verse 7. Unya, magkuha sila dugo og ipahid. Bantayin ni ha? Bantayin ni. Una, unsa to? Lamb or karnirong walay tatsa, usa ka tuig ang katigulangon. Sunod, dingon siya, ang dugo niini ipahid diha sa haligi, sa pultahan, o sa ibabaw sa pultahan, sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Tatanawa ha? Again, ang instruction mauni, usa ka tuig ang pangidaron, walay tatsa, inyo ning ihawon. Ang dugo gibutang diha sa door jam, sa ibabaw dugo, sa matag gilid ipahid ang dugo. Sa balay nga diha kaunon ang laman, ang unod sa karniro, ang unod sa maong hayop nga ilahang giroasted mga igsoon. Sabta na to, nakasubay ra ba ang tanan? Now, ningon diha sa verse 8, niadtong gabihuna, alsahon ang mananap, o asalon, alsahon, aslon, ha? Ang mananap og kanon uban sa pan nga walay patubo og mga utanon nga pait. Pan nga walay patubo, gihisgutan no? Now, gibasa na to gaganina sa 1 Corinthians, unsa to? Si Kristo. Gihalad na si Kristo. Siya mao ang karniro. Sa pagsaylo, siya usab nga mao ang paan. Di ba? Makita man nato na mga igsoon sa John chapter 6. Tingon si Lord nga I am the bread of life. Verse 9. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Na instruction na ambot. Nganong dili pwede basta kaningon di ayaw kaon ani nga hilaw o sinabaw. Asla kini gayud og ang tibuok mananap apan sa uban sa ulo, sa tiil, uban sa sulod sa ginawaan niini. Kan-an niyo kini og ayaw butangi bisag yuta, ayaw pabuntagi bisag jutay niini. Kita mga igsoon og initon pa man nato. Maabtan pa man gani gus kasimana, ibutang na lang sa ref kay ganahan na ta usap. Napa mo diha? Kung may masalin, sunuga kini. Wag yoy ibilin. Si Lord, kaniadto mga igsoon pa po refrigerator no. Concern si Lord sa atong mga panglawas. Basahon nimo ang Leviticus chapter 11, naa diha ang tanang pagkaong maghatag kadaot sa tao. Muna ningon si Lord, ayaw nagkauna. Sa ubang relihiyon, gihimo nila nga kung mukaon ka ana, mortal nga sala og maimpierno ka. Na. Verse 11. Inig kaon ninyo niini, kinahanglan nga magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas og magkupot sa inyong sungkod og dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Passover. Mauni ang kasaulugan. So, matag tuig ila nagyuning gina-practice. But listen, tanawa ha? Ang Israelite try gitagaan ani nga sugo. Walay apel ang mga Ehiptohanon. Kay samtang dunay
kalipay, panagsadya, mangaon ang mga matag pamilyas Israelita, dunay kagulanan og paghilak ang matag pamilyas mga Ehiptohanon. Kay mao man ni ang katapusang hampak sa Ginoo. In verse 12, ni anang gabihuna suruyon ko ang Ehipto og pamatyon ang tanang panganay anak sa tawo og sa mga mananap. Silutan ko ang tanang Diyos sa Ehipto, ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan. Paminaw ha, ang dugo. Gimension din ang dugo. Ang dugo maoy ilhanan. Katubit ang gibutang sa pultahan. Paminaw pa ta? Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo og walay kadaot nga moabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini og sa tanan ninyong kaliwatan aron pagpasidungog sa Ginoo. Himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Gitawag ni siya og the seven feast of Israel. Duna sila 7 kakapistahan. Ang kapistahan nila mga igsoon, alang sa Ginoo, dili alang ni senior kinsay patron. Because walay Biblia nga gasugo, bisan pag mayon ang Katoliko kami gasulat sa Biblia, wala gisulti dito nga magpista ka ni Pablo, ni Pedro, ni gani si Bernabe o si Pablo sa Book of Acts, gisulayan man to sila pista, no? Pero ningon si Pablo, ayaw nigbuhata, kay mao man gani ni hinungdang ni anime, aron badlongon mo. Di ba? Gihalaran sila. Kay si Himeneus, si Hermes kuno, o si Jambres, o kasi ito usa? Si Hermes o Jesus, ang Diyos sa mga Ephesians, ninaog kuno, nagkatawang tao, nga mauna si Pablo o si Bernabe. So, gahimo sila kapistaan para nila, pero gibadlong sila. No? Sa Hudyo, doon na lang sila 7. Kining 7, usa ni ana kaning Passover. Gipasabot, unsa ning kapistahan sa Passover? Dali, tanaw sa nako tanan. Una, ang sign mauni, nga sa matag panimalay, dunay, walay, tatsa nga karniro, perfect ang pagidaron nga ihawon og ilang kaono. Number 2, ang dugo ni ini na karniro, sunod ang dugo ibutang sa pultahan o sa mga haligis pultahan, ilhanan. Number 3, dunay pan nga walay patubo. Kining tulo mga igsuon, perfect kaayo ni nga makit-an nimo nagsimbolo or is a type of Christ or a portrait of Christ. Nagpakita ng daan kinsa si Kristo dinhi sa Book of Exodus, inig-abot niya og matao siya magantos mamatay alang nimo og nako. Siya ang pan, ang iyang dugo nga maoy nagluwas kanato, og ang iyahang lawas mao ang tinapay nga gikinahanglan may kinabuhing dayon ang tao. O number 4 mga igsuon, ang number 4 ani is the deliverance. Deliverance. Nga naman, tungod kay dunay firstborn nga mamatay. Remember that Jesus Christ, ang anak, ang bugtong anak, namatay usab. Tungod kay ang firstborn sa Egypt, mamatay man, dunay kagawasan ang mga Israelita. Same sa nahitabo nato, tungod kay si Kristo namatay man, He was the lamb that was slain. Tungod kay namatay man siya, ug ang iyang dugo niya maoy ilhanan, ikaw ug ako nakaangkon putag kagawasan gikan sa sala. Kining sala mga igsoon daw Egypt ni, daw Pharaoh ni sa atong kinabuhi, nga mopaantos nato ngadtos kalayos impierno. But si Jesus Christ mao ang naglukat nato. That is why ang mga Israelita nahimong gawas nun sa Egypt, ikaw ug ako nahimo pong gawas nun sa sala. Munang ningon diya, ang unang kasaulugan sa unang bulan, mao si Ginoong Hesukristo. Unya, dili nimo masabtan ang Old Testament kung
I mean, di ni mo masabtan ang New Testament kung di po ka musubay sa Old Testament. O imposible kayo nga ang Old Testament masabtan nimo kung wa ka kabalog kinsa ni siya sa umaabot. Because ang Old Testament, anino man siya ni Kristo. Anino siya ni Kristo. Tanan nga nangitabo, tanan nga mga pangitabo, nagsulti man ni kabahin kang Kristo. Nakasinabot ba ta? Amen? Now, karon, katong upat, unsa ganitong upat, katong karniro, nga ilang ihawon, katong dugo, katong pan nga walay patubo o katong kagawasan, kining tanan ng hitabo sa kinabuhi sa tao sa dihang ni dawat mituo og midawat siya kang Kristo. Mauna nga ang kagawasan, paminaw ha, dili trabahos Israelite nga moadto sila makigubat ni Parao. Naara sila sa ilang sulod sa panimalay, nagbuhat sa unsay kabubutos, Ginoo nagdayeg. Nagkaon sila. Wala sila gibuhat parang mahimo silang gawas nun. Nga naman, ang Diyos maoy namuhat. Ang imong pag-adtog langit, wa kay labot. Si Kristo ang nagtrabaho tanan. Wa kay gamayng itampo aron ka maluwas. Period. Mao ginay hinumdumi. Because kung ang tao na ay matampo aron siya maluwas, dili na kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Because ang tanan nga di adinhing pamuhat sa Biblia, iya gyud sa Ginoo. Ikaw unta ang magantos, ikaw ang mamatay, ikaw ang silutan. Si Kristo ang nagbuhat. Ang imo rang mabuhat unsa, mutuo ra kag mudawat ni Kristo. Nagkasinabtan na ita, kaya nguban ko na una, magsige kong simba aron ko maluwas. Di gyud ka maluwas. Kaya wala sa imong pagsimba ang kaluwasan, kundili si Kristo ang imong kaluwasan. Siya ang nagluwas nimo. Ang relihiyon, nagtudlo sila, buhatan ni og maluwas ka, dili. Si Kristo nagtudlo, tuo sa anak sa Diyos. Og maor ginay paagi, nga pastor, nganong mo simba man ta, pagpakita nga tinuod kang magtotoo. Dili, aron ka maluwas. Munang og dunay mangutanan ni mong luwas na baka, yes, ngano man, namatay si Kristo. Agi unsa man nimo pagkasiguro, Ginoo day ka, ang nag-ingon man ang Bible. Nakasinabot ani, siya ang kasaulugan, si Kristo ang kasaulugan sa unang bulan. Og mauna ang gitawag og Passover. Now, niabot na gyud ang paghukom sa matag pamilya. Og ang anghel sa Ginoo ingon diha, balikon sa nato verse 12, niya nang gabihuna suruyon ko ang Ehipto og pamatyon ang tanang panganayng anak sa tawo og sa mga mananak og silutan ko ang tanang Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Verse 13, ang dugo maoy ilhanan nga sa mga balay nga inyong gipuy-an, inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo og walay kadaot nga moabot ninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Sayluan. Mo bitaw ng kasaulugan sa pagsaylo, dili sa pagpasaylo. Passover. Nakasaubos. Passover lang siya. Ha? Mulabay lang siya, muagi lang siya. Nga naman, naay dugo. Now, ang kada tao may sala. Ang Roma 6:23 nagingon, ang bayad sa sala kamatayon. Pero tungod kay si Kristo naglansang sa cross, ang iyang dugo naa makita sa kada kinabuhing mituo ug midawat niya. That is why ang paghukom, ang silot mo pass over sa imuha. Maunay kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoo, wa kay apil, igor gyud kang ikaluyan. Mulang walay magpasigarbo nga mas matarong ko kaysa nimo, hinimbahon ko kaysa nimo, walay magpasigarbo anak nganuman. Gipili o gikaluyan lang gyud tas Ginoo. Nagkasinabot na bata mga igsoon? So, tingali, makadungog mag-Passover, pagsaylo. Moingon ang Bible, unya, kasaulugan ka to sa pasaylo. O hapit na moabot ang kasaulugan sa pasaylo. Basta mohisgot na gani kasaulugan sa pagsaylo, nakahibalo na mo unsa na kabahin. Before may tabo ang katapusang hampak, dunay Passover. Unsay Passover?
nay dugo, nay kagawasan, nay karnero, og naaang, unsa tong usa? Naang pan nga walay patubo. Unsa ganitong pan nga walay patubo? Pure. Nga pan nga walay patubo. Nang sabto nato ni, tungod kay bisan og Kristohano na ta mga igsuon, bisan og Kristohano na ta, ako, tabangin lang sad po ko ninyong ampo. Kanunay jud ko nga, si ampo sa Ginoong Lord, tagay jud ko kaalam. Kay ang pagtuon, kulang pagyud gani, kung wala ang dihog sa balaang espiritu. Kaya imagine ko na makasabot baka ani kung ikaw lang o wala ang balaang espiritu sa imo. Unya mao nang ayaw pod intawon og sayangi ang matag panahon nga igatudlo ang pulong sa Ginoo. Why? Dili tanang tao nakadawat sa panalangin nga naimong nadawat. Ang uban walay gawali nila, walay gatudlo nila. Ang uban na ay magtutudlo pero ang itudlo dili si Kristo. Munang blessing kayo nato nga matudluan gyud tag-ayo sa pulong sa Ginoo. At least nakasabutang nga mao jud ay ni. Karon, adto ta sa giingon diha nga walay tatsa. Ang karniro, ang sakripisyo, ang karniro nga patyon, dapat walay tatsa. Nganuman, ako nagtuo because instruction sa Ginoo. Uy, day. Ayaw na, katura kay buta. Kana ray atong ihawon niya, ang dugo ana ibutang nato sa pultahan. Sigurado, kanang pamilyaha, mamatyan gyud. Because imong tan-awon sa New Testament, si Kristo kung duna pa'y sala, ang iyang dugo, dili kahugas sa atong kasalanan. Munang muingon ang Mormons nga si Kristo, sa wala pa namatay ng hilabot o daghang babaye. Niya mantos yung balay ayo, oy dali dayon. Namata din sa may mayuhon nato. Nga naman wa man kakabalok unsay ilahang teaching. Biblia ba ilang gitudlo? Kabantay mo di na sila magdalag Biblia. Di na magdalag Biblia ang lakaw. Unya magwali na sila gikan sa Book of Mormons nga gipadayag ngadto kang Joseph Smith nga mao ang founder nga gipadaygan sa anghel nga mao si Moroni. Nagingon ang Book of Mormon nga kung ikaw tarong adto ka sa adlaw. Unya kung di kayo ka matarong adto kas bulan. Di ka matarong binuhatan ang adto ka sa kingdom sa bituon puyo. Na sila gitawag og celestial, telestial og lowest kingdom. Wa sila guys good og langit because they don't preach the Bible. They preach Book of Mormons. For example, ako pare ko sa Mormons. Pag nakatulog ko, unya na ako'y damgo, ako nang isulat ang akong damgo. Og human na kog sulat, kanang akong sinulat, equal na og gahom sa Biblia. Mao nay ilahang pagtuo. Munang di sila nagwali na ani. Ang ilang giwali ang Book of Mormons. Ang golden plate. And diha gi-practice ang polygamy. Kabalo mo ko say polygamy? Poly means daghan. Minyo og daghan. Uy dira. Muna moingon sila si Jesus nangilabot og several women. Before siya namatay, naa kuno siya seed. Na kuno nakaanak. Diha na sila pasipala no. So dili na siya mahimong Passover lamb. Kung tinuod na ang dugo ni Kristo dili na kapasaylo sa tawo. Because even in Exodus chapter 12, ningon diya ang lamb nga inyong ihawon walay tatsa ug ang dugo ibutang sa pultahan. Same si Jesus namatay, walay sala ug ang iyang dugo maoy nagtabo nato. Kita yang ginluan maoy ilanan. Kabantay mo nay maghalad og butang, ihalad ang bata, ihalad ang tindahan, blessingan, no? Blessingan. Wala tayo tubig na, ingon ana nga tubig. But ato tayong i-declare nga, Lord, kini nga motor, salamat kayo nga nadihugan nis imong hamili nga dugo. Di ba? Okay pa mo diha? Lord, kini nga panimalay,
Ang kwarta, ang kwarto, ang sala, ang pantawan, ang kusina, Ginoo, ang tanan nga yuta, aning muhon nga nasulod ani, dihugan nis imong dugo. Parang naay kadaot, naay kamatay, naa ang yawa. Oy, naay dugo ni Kristo diha, di ko diha. Amen? Tungod na sa Passover, nakasabot ta og ayo sa function unsay gihimo ni Jesus Christ. And that is why ningon, anino lamang kadto ni Kristo ug ang katumanan mao siya. Kay imagine kuno kada balay nato magbutang og dugo. Karon ano ay dugo, lukay na lang butang, suksok ng balay. Pultahan. Nya sa ubos sa lukay, kalendar nga naghubo 2024. Nya di na si Bangs Garcia. Ha? Si Million na nga na dito. Hala no? Bago na po mga model. So muna ang instruction. Now, si Lord gipatuman na niya. Ang sunod niyang instruction, sa matag kasaulugan kining pan nga walay patubo. May ilang mag-roasted sila ato nga karniro or kanding or unsa to nga hayop. And then parisan nila nig pan nga walay patubo. Walay patubo. Unsa ganining patubo? Makita nimo nga dako kay siya pero walay sulod hangin. Na? Ang mga bikiri gagamit ana. Yes, ang tawag ana. Yes. So patubo na diri sa Bible. Ingon siya, magluto mo man sumpay ana no. Palutuon sila og tinapay nga walay patubo sa ika-14 ka adlaw sa unang bulan. Basahon ako niya ditso na ta kay for the sake sa ato nga time no. Narabay na madlong nako nga asa po kang wali. Asa po kang wali. Awas lang ina naana na po itong akong mga katawhan. Bago na sila ganahe, pero aguntahon na nila. Napa mo diha? Good night. Oh, verse 15. Sulod sa 7 ka adlaw, pan nga walay patubo ang inyong kanon. Sa unang adlaw, kuhaan ninyo ang tanang patubo sa pan nga anaa sa inyong balay, kay kun may mukaon og pan nga may patubo, sa bisan unsang adlaw gikan sa una hangtod sa ika-7 adlaw, unang adlaw hangtod sa ika-7, mukaon kag pan nga nay patubo, dili siya isipon nga sakop sa akong katawhan. Imagine ni? Pastor, gamaya ra pong sala, di na ko anak sa Ginoo. Basta kay giingnan kang ayaw. Nya mosupak jud ka kanang anak mosunod nas amahan og di ka mosunod, aw anak kas uban. Ayo. Si Hana o si Kike, musunod ni Kuya Roger, musunod ni Ati Tata, kay anak man. Pero ang mo-order nila, laing tao, si Ati Yune, magduduha sila. Ingana na mga igsoon. Oh, arita 16. Sa una o sa ika-7 adlaw, pagtigom kamo aron pagsimba kanako. Sa una o sa ika-7 adlaw. Pagtigom kamo aron pagsimba kanako. Dili kamo magtrabaho ni anang mga adlaw, apan makahimo kamo paghikay og pagkaon alang sa tanan. So, dito bitaw sa luon mga igsoon, una og ika-7 adlaw, ila ginang gialas Ginoo. Mo nang sila nga nangadto, timpla. Nayaw-yawa. Nakasaban. Una og ika-7 adlaw kay dula ta. Nyabi pag nananghid na. Pag-abot kay wa pa man di ay simba ba yan nila na? Unya nangadto kay nagduwa. Grabe ni pastor. Simba. Okay ram di ay kay niyo gani sila mga pastor paring uban. Ana, ingana. Nya kay kabalo ka sa kada church lain-lain man gyud na sila og conviction, lain-lain po sila paagi sa pagdala sa katawan sa Ginoo. Unsaon nila pag-atiman, pag-amping nga ang ilang katawan dili gyud bitik sa yawa. So, bisan ako og inviteon ko og wali nga simbahan, di ko moadto dito arong usbon nako ang ilang pagsimba or i-correct nako sila. Moadto ko mulig-on mo dasig. Magdala kinabuhi. Nakasinabot ba ta mga igsoon? Verse 17. Himuan ninyo ang pagkaon, himuan ninyo kining kasaulugan sa pan nga walay patubo kay niining adlaw
gipagawas ko kamo sa Ehipto. Na? Passover og sa pan nga walay patubo. Kini nga kasaulugan himuon nila sa unang bulan. Sa ulugan ninyo ug ang tanan ninyong katawan niining adlaw ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Gikan sa pagkagabi sa ika-14 ka adlaw ug sa unang bulan hangtod sa gabi sa ika-21 ka adlaw kinahanglang pan nga walay patubo ang inyong kanon. Kinahanglan nga walay patubo diha sa inyong mga balay sulod sa 7 ka adlaw kay kun may mukaon sa pan nga may patubo lumad man siya o langyaw. Hingin lang siya gikan sa katawhan sa Israel. Ayaw gayod kamo pagkaon sa pan nga may patubo. Gikan sa pitsa 14 abot pitsa 21, 7 ka adlaw. Now listen to this. Ang pan nga dunay patubo, kung ato ni karon nga ibutang sa pag-apply sa tong kinabuhi, i-relate sa kinabuhi sa kada Kristohanon, ang Kristohanon dapat wala gyud siya aning pakaaron ingnon. Wala siya ani. Imagine mo kaon sila pan nga wala patubo, dili sila ilhon nga anak sa Dios. What if ikaw, Kristohanon ka pero puno kas pagpakaron ingnon, nga ingnon kas Ginoo, di ka akong anak. Ang luuyan nimo. Amen. Muna nga imog yung di na tong pan nga sa unang Christian ko, Christian, pero naipista, habhab. Christian ko, Christian, pero magmaskara na, disco, kusugang mo budots. Christian ko, Christian, pero tagay pre. Christian ko, Christian, pero mo mabuhi og manok katong sabungan. Christian ko, Christian, pero labtanon kay silingan. Christian ko, Christian, pero kusog kaayong musukol ginikanan. Christian ko, Christian, pero sa eskwelahan, maoy pinakagraon, hambugon. So ang tawag ani mo ana, ang imong pagkakristohanon nga pagpakaron ingnon, tawgon kag pan nga may patubo. Nagdupa ang atong Ginoo mga igsoon. Ningon siya, giuhaw ako. Ningon siya, gigutom ako. Na? Unya ikaw, ang imong pagsimba, ang imong kinabuhi, ang imong ihalad, mao ang iyang gikauhawan, mao ang iyang gikagutuman. Nya sa diyang magsimba kas Ginoo, mura kag pan nga nay patubo, di makaon niya. Kaya ang gusto sa Dios, mualagan man taniya, mo simba taniya, nga walay pagpakaaron ingnon. Amen? Pakaron ingnon ba yan ang mga igsuon, nga wala na kukoy bisyo, sa gracias Ginoo, gitangtang na. Pero tuas trabahoan, naka-lighter na bay? Pagpakaron ingnon na. Karon nga nakasabot na ka, nga si Jesus Christ mao ang atong kasaulugan sa unang bulan. Karon, New Year. Nganong siya ang kasaulugan? Ningon dito ang Corinthians 5:17. If anyone who is in Christ, he is a new creation. Nganong naa kay happy nga New Year, kay new creation ka. Bisag pila ka tuig kada adlaw mag New Year. Ugma 2025 na. Inig Biyernes 2026 na. Wala gyud kay happy nga New Year kung imong kinabuhi wala na new. Wala na bago kay ang kabaguhan lang gyud naara ni Kristo kay siya ang kasaulugan sa unang bulan. Importante makasabuta pag ingong kasaulugan sa unang bulan, kagawasan gikan sa sala, deliverance gikan sa gapu sa sala. Dugo nga nagpasaylo. He is the bread of life nga atong ginakaon. Muna pagkasaulugan sa unang bulan. Unsa man to? Passover o unleavened bread nga kasaulugan kana mao si Kristo atong naangkon. Siya ang tinapay nga walay patubo, ang iyang pagtudlo walay patubo. Nay mga taong lami kayong paminawon mga igsoon. Kabantay mo nga nay mga taong og musulti, bulak kayong musulti. Daghag bulak ba? Lami kayong musulti? No? Pwede raman ko nagmoingon nga grabe ka mo smile. Wapa jud ka kaayo mo smile ka. Mubalak pagtaman.
Ha? Ang imong pahiyom daw pagsubang sa bituon. Ngay nga, no? Lumi, imusulti. Mamaligyan na sila sabon, halin yun. Napa kayo nabantayan? By the way ha, og moari ta sa tubangan kay magtestimony ta. Ako sab mabitik ko ani. Munang klaruhon ako nagtestimony ba na or kanang illustration kay kang illustration pwede ka maggama og i-illustrate raman. Pero og testimony ayo gama-gama gyud kay pana nga naay patubo. Nasabtan na to? Kanang magtestimony kag di mao. Kuyaw na, pana siya nga naay patubo. So, mao ni, nadawat na nato ni. Sa unang bulan, gisaulog ni siya. Karon, subayo na to mga igsoon, ngano nga gitawag si Jesus, nga siya ang Passover Lamb. Ayong itag Passover Lamb, karnero, nga giihaw, aron sa pagsaylo or pagpasaylo. Di nakapaninglon, agian na lang ka. Amen ba? Before that, human ni atong tanan, di tanaw san ako, nangaon na sila, nagkaon sila atong gisugo sa Ginoo, sirado na ang matag pultahan, may gibutang nga dago diha sa gawas sa ilang mga door jam or mga haligis pultahan. Wal nangaon sila, nagpasidungog sa Dios, nagtuman sa gisugos Ginoo, nagdayeg, madungog na nila ang syudad, ang silinganan, tanan nga kabalayan. Grabe na kayo ang kagulanan. Samtang sila naa giproteksyonan. Kay naa nila ang dugo, naa nila ang karnero nga walay tatsa, naa nila ang kagawasan mga igsoon. Og samtang ang kalibutan singlon na unya sa ilang kasaypanan, ikaw ug ako naa uban natong pamilya, kauban nato si Kristo, ang iyang dugo na nalipod nato og ang iyang pulong maong tinapay nga atong ginakaon matag adlaw. Mauni ang kalahian nga naglupad ang fireworks, nindot kaayo ang mga fireworks display sa kalibutan. But diha sa imong kasing-kasing, si Kristo ang pinakanindot sa matag tuig sa imong kinabuhi o di na matupngan sa bisan unsa kamahal nga mga fireworks. Nangguliyang ang palibot, magpabuto arong mulayas ang malas, ang binuhatan paingos kadaot. Ala, nagguyod og mga lata, nagpauwang og mga nagguyod og mga kalderin sa kadalanan, nagtorototolap, gahimo silang kaguliyang because naay mga tuo nga kini pagtagbo sa dili lang sa bagong tuig kundi sa mga maayong mga kaayuhan. Magbutang ng mga buongon, mga lingin, nga mga prutas sa lamisa, bisan mga Kristohano na. Wala kasabot nga sa kinabuhing Kristohanon sa Biblia, walay swerte. Ang giingos Biblia, mosunod kas Ginoo pa, nalanginan ka. Butang-butang na yung lingin dito nga mga lingin-lingin. Wala ko'y problema magbutang mong lingin, pero kung na may mga tuo-tuo diha, iya na nasyawa. Tanan nga dili iyas Ginoo, iyas yawa na. Nagkasinabutang, wala na sa mga lingin-lingin. Magsuot dayon og mga sinina nga polka dots. Nginig buto-buto mo ambak-ambak aron motubo kuno. Mo inambak na ko sa unay nga ani ramang jud ko. Naapa mo? Daghan kayog mga tuto, ang uban mangitag mga lana, ang uban mga bagong tuig daw na sila, magpa-fungsoy sila. But kitang Kristohanon, kumplito na ta. Naana nato ang Passover Lamb, ang iyang dugo na nalipod nato, mikaon na ta sa pagkaon nga naghatag og kinabuhi, ug may kagawasan na ta diha kang Kristo. Kabalo mo, 430 years. Gahilak ang Israelita. Gipatrabaho sila taman, walay sweldo. Pero human sa Passover,
naghilakay na pagkak sa iyong kabuntagon, ingon as Pharaoh, Moses, tanang mga Israelita, tanang kayupan, kabataan, panggawas na mos, akong nasod kay mahurot ni amo. Di lipay ang mga Israelita, but si Lord, wait siya. Nya na, say gawas, unsa to imong giingon? Gawas. Tanan nga tawo, nga mga Ehiptoanon, kuhaan ang inyong kulintas, inyong mga sinsing, mga porsilas, mga arios, tanan, ihatag sa mga Israelita. Usa sila manggawas. Ecclesiastes, ningon ang Ecclesiastes 7:22 man siguro na. Nanimot kog check ana mga igsuon, paliw kog check ragod, basta kay verse 22. Ang mga dautan magtigom og bahandi apan ang ilang tinigom ihatag sa Ginoo sa gitakdang panahon ngadtos iyang gikahimutan. Amen? Oh, tanawas ako kay basig ma-mislead ta ha. Pastor, di ba ningon magpasingot aron kaon? Ngano man laging gihatagan raman sila? Wrong. 30 years sila nagtrabaho, walay sweldo. Gipugo silang trabaho, adlaw o gabi. That is why ang imong labor diha sa Ginoo, 1 Corinthians chapter 15, verse 58, ang atong paghago sa Ginoo dili makawang. Bisan pag di ka tarungog bayad sa imong agalong, pag matinud-anon lang. Kay someday, ang Ginoo mo'y mobayad nimo, di na ka magpasuhol kay ikaw na mahimong agalon. Tanawa ragod na. Nakuha na to? Grabe. Ang ilang pag-antos, gitagaan sila kagawasan. Kasi naghatag nila kagawasan, the Passover lamb and the unleavened bread. Nga sa atong panahon karon mao si Kristo. Ang pan nga walay patubo ug siya ang karniro nga gipatay, gisakripisyo. Amen? Ngano mang niingon si Lord ayaw sa bawa, i-roasted siya. Because ang cross ug ang pagsunog sa hayop sa Old Testament, pareho sila og level. Pareho sila meaning nga sakripisyo alang sa Ginoo. Munang kalayog yun. Nakuha na to, nasabta na to mga igsoon. Sa John chapter 1 verse 29. John chapter 1 verse 29. Sa dihang nagbunyag si Juan, iyang namatikdan nga si Jesucristo at the age of 30 ni duol aron magpabunyag. Ingon diha sa John chapter 1 verse 29. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan sa Jesus nga nagpadulong kaniya og siya miingon, ani ana ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Amen? Unsa gani maningil, kamatayon. Pero dunay Passover lamb, naa ang nating karnero nga nagwagtang sa sala. Naa ang iyang dugo, ang iyang unod, nga gitagod-tagod og ayo sa cross. Siya ang Passover lamb. Munang niingon si Juan sa pagsugod niya bunyag. Wa pa nagsugod og ministry si Jesus ani. Because at the age of 30 after siyang baptism, dalon siya, i-test siya, tintalon siya. And after siyang temptation, magsugod na siya sa iyang ministry. Sugod siya gwali. But ingon diha sa pagsugod, agig pa na, Pastor, nga ginanglan mang magpabaptize si Jesus nga, Ginoo man siya, Diyos man siya. Iyan ang gihimo. Aron ikaw ug ako na ay panag-ingnan nga buhaton pud nato ni. Pastor, nganong age 30 man siya gibaptize? Because gihalad siya sa 8 pa ka adlaw gikas pagpanganak, gihalad siya. Karon gibaliktad. Bagong panganak, gibunyagan. Pero dire ang process ni Jesus, pag gipakatao siya, gihalad una siya. Pag 30, gibaptize. So gihimo ni Kristo ni aron ang iyang sumusunod maopoy himuon. Nakuha na to? Ngano, pastor, ngano man nga dili man sprinkle. Iman katong wisik-wisik ra sa hubon.
sa ulo. Si John, kung imong tanawon, didto gyud siya may pwesto sa tubig sa Jordan. It means suba gyud. Aron nga maghimo pagbunyag. Ngano man, ang bunyag, baptizo sa Greek, pag-change color, dying, or immersion. Immerse. Unlod. No? Unya, Romans chapter 6, sa paglubong ninyo ngadto sa pagbautismo sa tubig, nalubong kamo, ingon nga nahiusa ni Kristo, nalubong na ang inyong pagkamakasasala. Sa pagbangon ninyo, nagibanhaw kamo uban kang Kristo. Nga mo manay wala na sabta sa relihiyon, kaya ang relihiyon, usa man ang tradisyon o ang pulong sa Ginoo. Mas labi pa ganing nasunod tong mga tradisyon kaysa sa pulong sa Ginoo. Munang nagka-problema. And by God's grace, to the glory of God, ikaw ug ako nasayod tas kamatuoran. Munang mag-uol na sila magbasa tag Bible, kay masakpan man nato. Nangusog na sila rog yaw-yaw sa Facebook, hala pangdaot aning mga Kristohanon, nganuman, kay nagkagamay sila. Bisa kung sa sila kadaghan. Mabot man ang panahon nga mga tao mangita na gyud Dios, mangita na gyud kamatuoran, mangita na gyud gugmas Ginoo, mangita na gyud kinabuhing matarong. Kay kapuyo na ang tao sa relihiyon nga walay kabag-uhan ang pagkinabuhi. So Jesus Christ mao ang karnero sa Dios nga magtangtang sa sala sa tibuok kalibutan mga igsoon. Now, niingon diha sa chapter 9 sa Hebrew verse 28. Hebrew chapter 9 verse 28. Sa samang paagi, no? Verse 28. Chapter 9 sa Hebrew verse 28. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Amen? Si Kristo gihalad sa makausa aron pagwagtang sa sala sa mga tawo. Amen ba? Mupakita siya sa ikaduhang higayon. Dili tungod sa sala, kundi dili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Kita bang tanan naghulat sa Dios? Ang iyang pag-anhing ikaduha, dili na mubayad sa sala, kundi dili pagkuha sa iyahan na nga mga gipakamatyan sa una niyang pag-anhing. Amen? Excited ba mo ana mga igsoon? Ang problema, ang last nga iyang gisulting, ningon siya, pagluwas kanila nga naghulat. Daghang Kristohanon karon wa na naghulat sa Ginoo. Bisag unsa nalay panghimuon. Bisag unsa nalay kalingawan. Bisag unsa nalay no? Grabe kay tong di na lang ko maghisgot na ng. Pero nakita biya po nako mga igsuon nga tungod aning gipanghimo aning mga CFD. Ilabi na to si kisa to Father Darwin. Daghan hinuon sa mga Katoliko ang nisaway. Imagine katong famous kayrong si Jesus kuno palahubog, siya may gatudlo sa mga Katoliko. Munang ang mga Katoliko palahubog. Mo na giwali. Imagine Domingo kayo gawali gingana ba? Ikining atua. Butilya ra ganini pero si Kristo tadyaw. Nga na man ang dili makasubay sa context, dili masurvey. Napo to siya giingon nga ang gabutang og chapter sa bersikulo sa Bible, ang gabutang og verse mao si kuan. Naunsa nang tawo no eh. Nya wa ka na nagsusi, wa ka nagtuon imong grabe no, malamon ni siya no. Someday mura nag si Apostol Pablo. Kusog kayong mangdaot sa mga Kristohanon, pero mura unya nag si Apostol Pablo, invite na nag Jesus reigns pawalihon. Kay bag-uho na nas Ginoo. Katong sige kaguol diha iampo. Amen. Tanawas Mami Junicia perting sukuan niya pagka-transform ni Pacquiao. Iyang gipasangilan nga si Pacquiao na pilde sa boxing kay ni balhin nagrelihiyon. Pero karon anointed na kayong muwali si Mami Junicia. Sulayan niyo search ng ihang wali, di ba? Makaingon kag mas kamao pala ganing mo ka Bible kaysa nako. Ulaw gitaan ni ron. Luminaw pa mo diha. So si Kristo ang gihalad. Siya ang Passover lamb.
aron pagwagtang sa sala sa mga tao ug mapakita sa ikaduha. Timan ini ha, ang iyang pagbalik dili na pagpakamatay, pagbayad sa sala, dili na ang pagbutang sa iyang dugo diri sa katawhan, pag-ula sa iyang dugo, dili na humanan niya nagibot. Ang iyang pagbalik, kuhaon niya ang naghuwat niya. Sika nang nasimutapad, namurag wala na ka naghuwat sa Ginoo. Kay mao man ay pinaka-importante mga igsoon nga nagpaabot gyud kas Ginoo. Balik ta sa katapusan sa atong gibasa sa atong scripture mga igsoon. Naa sa 1 Corinthians chapter 5 verse 6 to 8. Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 6 hangtod sa 8. Verse 6 ningon diha. Dili maayo nga magpasigarbo kamo. Nasayod kamo sa giingon. Ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Dili ra di ay sa Old Testament gisgutan ning yes. Pati sa Apostol Pablo gigamit niya siyang pagtudlo sa Korinto. Verse 7. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayod kamo. So mayong gaytag isalikway ang daang patubo tanan nga sala. Kay wala gyud kay New Year sa imong kinabuhi. Ang number may gailis. Ang number sa tuig ang nag-ilis. Pero ang gidaghanon sa minuto o sa oras sa imong kada adlaw, wala mailis. Wala, maura gyapon. 24 oras ra gyapon. Nya katong 2023, tulog ra ka ng tulog. Pagka 2024, tulog ra gyapon. Na? Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Mao gyud ni. Ang matuod natong kahimtang iya na ta ni Kristo. So gitawag tag minasa nga walay patubo. Paminaw. Kung magmasa ka og tinapay, imo rang tan-awon? Unsaon nimo? Lihokon na, layugon nimo nag-ayo, la kumot-kumuto nimo na, wala mix gyud taman. That is why inig abot nimo sa church pagwali na ayuhon kag puga. Agoy giigo na pug ko. Kumuhon pag yun kay pormahon ni kayo hangtod nga wa na ni patubo. Di pag yung kamusugot. Amen? Bless you kayo ta mga igsuon. Bitaw, mabadlungan taga ispulong Ginoo. Ako po nga nagwali na badlong ang pugo. Kay uwaw ba kayo? Nagwali ka niyan. Ang kasing-kasing nga di mo dawat. Nagpanaway po na. Siya? Nagsiya? Nagsiya? Mingan ba yan? Munang, ang magwali ko, nyawa ko'y apel, alkansi ko. Amen? Gituo ba rin kag ikaw rin na ay daang pagpatubo diha? Unya, nga naman, isalikway ta ang daang patubo aron, maputli gayud kamo. Unya, mahisama kamo sa bag-ong minasa. Nga, walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo, ang nating karniro sa kasaulugan sa pasaylo. Dinhi na. Humani mo masabtan ang Exodus chapter 12. Pagbasa nimo sa pagtudlo ni Apostol Pablo, mas dali nimong nasabtan. Ang dugo, tungod atong dugo, wa sila nangamatay. Tungod sa dugo ni Kristo, wa sad ko namatay na impyerno. Amen. Ang lawas ni Kristo, di ba? Ang mukaon sa akong unod o buinom sa akong dugo. Mo to Passover chapter 12. Karne sa hayop lagi kaon, karniro. Amen. Walay tatsa. Si Kristo walay tatsa. Di ba? Nag-connect na nimo tanan. Munang niingon na dire si Kristo kay si Kristo ang nating karnero sa pagsaylo. Gikahalad na. Wow, amen. Wala na itong mga sa una pa. Daga mo mga tuo-tuo sa una, inig ka New Year, kabalo mo, wapo ka na ko inang, ayaw na pagpabuto. Ingon gani ko sa ako asawa ba, palit ka tagpabuto no? Nga nagkatol ba, katol nga gaaso. Sa libay ang gawas, katol pong gagmay kay og mubuto dayon, di, putol ang kamot. Magwali na tang kay nga na. Igsuon. Wasad ko nag-ingon ninyong ayaw na magpagsaba-saba. Ha? Kay, sadya ba sila? Wapo ko nag-ingon nga, pamiyong mug na fireworks.
Kay pareho ra mga istorya nga, ayaw pabuto, kay piga na, pero tanaw po ka, wow. Ayaw na nagatagita, nagmeaning. Nakabalo na kang ang Passover, ang Pasko, ang pagpasaylo. Actually, ang unang Pasko, Exodus chapter 12, dili December 25. Nasabta na to? Passover. Basahan ni sa karaang Bisaya, Pasko. Kasaulugan sa Pasko. Dili Christmas ka ng karon nga December. Exodus chapter 12. Napa mo diha? Ang verse 8. Verse 8. Na ay word nga busa. Therefore, conclusion na ha, busa. Naminaw pa bata? Amen? Busa himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Kita daw gisugo pod sa Ginoo himua ang pagsaulog sa Passover. Kasaulugan sa pagsaylo himua. Kabalo mo kano sa himuon every day sa atong kinabuhi. Kinsa ang pan? Si Kristo. Kinsa ang nating karnero? Si Kristo. Kinsa ang dugo? Dili dugo sa karnero, dugo ni Kristo. Kinsa ang kagawasan, kapasayloan? Si Kristo. That is why ang atong kanta ni Ingon, Jesus is the center of it all. Because ang Old Testament, niingon siya, tuara si Jesus. Amen? Tanawas ako, ang Old Testament ang ingon, tuara si Jesus. Mo na iyang buhaton, mo na iyang gihimo. And then, ang New Testament, di anapod siya dire. Moingon na ba siya, mo na nabuhat ni Jesus. Maunay nabuhat niya. Sa ato pa, sa Old Testament, is history sa kinabuhi sa tao, unang tao sa kalibutan, hangtod karon. Si Kristo ang naa sa sentro. Nasabta na to? Nasabta na to, mga igsoon? Karon, sa unang bulan, si Kristo ang kasaulugan. Buot, gipasabot. Kung maghisgot kag una, first or priority, walay lain kundili si Kristo. This year, di ka na ko ingnon nga naay nindot og bag-o sa imong kinabuhi sa tuig 2024. Kundili si Kristo ang sentro og dili siya ang una sa imong kinabuhi. Because siya ang una sa kasaulugan. Amen? Si Kristo ang rason sa tanan. Amen ba? Pastor, anong na nagputos pa man mo mga regalo? Pastor, imo pag yun ang hatagan o mo kalipay na mo na diha sa Ginoo. Pastor, practice man na sa ilaha man to. Lahi man ning amo. Ngano man? Nakasabot na ka nga ang tanan mao si Kristo. Amen? That is why. Relihiyon, pastor, pare, ministro, munsa pa na diha? Wala. Ang sentros kinabuhi, ikaw ug ang Ginoo. Ingon si Lord, kada panimalay na ay lam, na ay dugo. Sa atong kinabuhi, kada usa nato na atay Kristo. Dili kay ang relihiyon ray na ay Kristo. Mo nang moadto tas relihiyon dili kada usa nato naa na tay relasyon ni Kristo. Dili ang relihiyon gibutang ag dugo kundi ang kinabuhi sa kada usang nidawat ni Kristo. Bisag asa ka, unahon nimo ang Ginoo kay siya ang unang kasaulugan sa unang bulan sa Passover. Nasabtan nato mga igsoon. I believe unang wali sa 2024 sa imong kinabuhi. Mao ang Passover lamb o ang unleavened bread na sabtan na nimo. Si Kristo ang walay pagpakaron ingnon sa iyang mga saad. O kay ikaw iya naman, minasasad ka nga pan nga walay pagpakaron ingnon. Pwede ba? Sultian nimo imong kaugalingon. Lord, kani nga tuig, tinuod na gyud ning ako. Tinuod na lagi ko, Lord, promise. Tinuod na lagi Ginoo. Mo alagan na gyud ko nimo. I-pray nato daghan taog mga adlaw pa ani nga tuiga because naatay 300, no? 11 ka bulan na lang kapin, Pasko na pod. Woo! Excited ba mo ana? Layo pa kayo. Na, paminaw ha,
Wala gyud ta nahibalo sa 355 years. 52 na lang. Kaya nakuhaan naman, no? 352 years. 53 years. Kaya 56 man na sa katuig. 356 years? Days? 65 na bali? 365 years. Days. Tabang lagi mong gwali. 365 days ang adlaw sa kada tuig sa imong kinabuhi. And you know what? Every day na ay milagro si Lord. Kana lang daang mo bangon kang buhi pa ka. Ang akong igagaw, pagbangon niya, wag yun ganin ni bangon. Si Rico yan, kay nung dumo. Wag yun na human mula sa puso. And that is why naatay kanang gitawag og Passover lamb og unleavened bread. Walay lain kundi si Kristo. And ang command is this: sa ulugan ninyo ang Passover, i-celebrate ninyo ang pagpasaylo, ang kapasayloan, ang pagluwas, ang paghatag og kagawasan, ang paghatag og kinabuhi sa ulugan ninyo sa kanunay. Amen? Unya, pag kinabuhi kamo sama sa pan nga walay patubo, walay pagpakaron ingnon. Amen? Kabalo mo kung saan ang taong tigpakaron ingnon? Dali, kaon. Ay, busog pa ko. Ay, bugas balay, galungag mong ganun. Dua kaadlaw na rin kaon. Ha? So, gikan karon mga Kristohanon, himuag yun nga matag adlaw ang Ginoo nagsusi sa ato magkinabuhi ta nga unleavened bread og atong isaulog kanunay ang kapasayloan nga gibuhat sa atong Ginoo. Nasabtan na to? Now, kung Hebrew chapter 12 ang atong basihan, ang Pasko, unang bulan. See? Nadugangan na po atong wisdom rong gabi unang Dios magpanalangin atong tanan. Magpray ta. Mag-ampo ta mga igsoon. Gracious and loving Father, dili basta-basta ang among mga gipang-agian sa 2023 Ginoo. May mga panahon kahuna-huna mig daw wa nay paglaom. Mga panahon kasurrenderon na sa among kinabuhi. But Lord, niabot ang 2024 nga gipalabang minimo sa among mga giagian sa kinabuhi o Dios. Now today, we pray, Lord God, nga ikaw ang Diyos, panalangin ka namo. Tag-adlaw sa tibuok tuigs 2024. Salamat nga ikauban ka namo, Ginoo. Ang imong balang espiritu, mao kanunay magatudlo sulod sa among kasing-kasing. Ang imong mga pulong, mao ang maghimo ka namo. Daw tinapay kami. Gimasa pag-ayo nga walay sagol nga patubo. So Lord, dili ang imong pulong ra ang among ikinabuhi aron mahimo kaming pure nga minasa nga harinang walay patubo. Nga dili pwede nga gimold me, giumol me sa imong pulong. Umulon sad me sa among garbo, umulon sad me sa mga tuo-tuo. Lord, dili masagulan sa patubo, pagpakaron ingnon, sa mga prinsipyos kalibutan, mga tuo-tuo Ginoo, dili masagulan ang imong pagmasa diri kanamo, ang imong paghulma diri kanamo. Lord, ingon nga ikaw ang unang tinapay nga walay patubo. Kami usab, umulon sa binimo ngadto sa tinapay nga mamahimo unyang walay patubo. Kung unsa ra ang imong gisulti nga maoy nag-umol namo diya sa imong pulong, maura pod ang among pag-apply sa pagkinabuhi. Wala nay paswerte-swerte. Wala nay mga tuo-tuo. Tinuod nga kadaugan, panalangin og pabor sa mga saad nagagikan diha sa imong mga pulong Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ikaw lamang ang among pasidunggan. I-bless ang kada usa namo, ang kada pamilya namo. Lord, bisan pa man sa umaabot namo nga baptism, karon nga buwan or sa sunod nga buwan, O Lord, salamat kayo nga ikaw ang Dios magaumol sa imong mga kaanakan nga mosunod diha kanimo Ginoo. Walay laing ngalan nga among simbaho.
among halaran, among himuan sa kasaulugan. Ang sama sa mga Hudiyo, naghimo sila sa usa ka tuig sa 7 ka kapistahan. Alang nimo Ginoo, dili ni bisan kinsa bat alang nimo Ginoo, kami usab. Walay laing among halaran sa among mga kasaulugan, kundi ikaw lamang, kay ikaw ang una Ginoo sa kasaulugan. Sa pan nga walay patubo o sa pagpasaylo o Diyos. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, in Jesus mighty name. Kitang tanan magaingon, amen and amen. Manindog ta mga igsuon. Mag-awit ta og usa ka awit.